Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y pareha makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o ga pizza 8 na. Buwan mga higala sa Mayo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutaran karon nga buntaga mga higala. Bagyo nga dunay international name nga hagupit og naa pa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility kun PAR, mas nikusog pa og nahimo ng tropical storm og nahimutang kini usa ka libo kapin ka kilometro silangan sa northeastern Mindanao. Straight to the point. Posible usab kini nga mosulod sa PAR karong weekend. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mahigala nining atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Basta point. kahimtang nagalis panahon mga kagilaan kinahanglan niya mututok kita ani. Dili ta mo kumpiyansa gumikan sab sa atong mga experiences. Labi na itong bagyong Odette o bagyong Tino, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, kapulisan sa Dakwen sa Lapu-Lapu miimbisigar na o niimbisigar na sa mga pagpangguba sa pipila ka mga dekorasyon diha sa kadalanan atol sa nagpadayon nga ASEAN Summit dinhi sa Sugbo. Straight to the point. At wala sang giawhag ng ato mga kaigsunan diha nga ila sa ninyong guba. Kay gigastuhan man as gobyerno unya ang ato mga higala nga ma-presentable sad nga tan-aon ang ato mahigalang lugar atol ani ang ASEAN Summit. Although gusto ta mahigalang nga nindot sa tan-aon sa mga bisita. Bisan pa man tuod mga kaigilag tabon-tabunan nato ng uban, bisan gi-relocate nato tong uban. Pero kana mga decoration nga nas kalsada, ayaw lang sa ninyo hilabte, no? Kay kung inyo nang hilabdan, medyo maipit sa kanang kalakihan. Ang kapulisan nos Dakpan sa Lapu-Lapu ilan ang giimbisigahan mahigala. Kinsa ning mga tao nga matod pa maoy hinungdan, maoy responsable pagpangguba sa pipila ka mga dekorasyon sa kadalanan atol sa nagpadayon karon nga ASEAN Summit. Straight to the point. Samtang mga foreign o economic ministers sa ASEAN nituki sa nagpadayong conflict sa Middle East og ang impact nini sa energy o food security dinhi sa rehiyon. Straight to the point. Usa mahigala sa naa sa pipelines sa ASEAN mahigala mao ang power grid sa ASEAN countries. Kana mahigala mga kuan pala na, mga huna-huna pala na, mga plano pala na, mga sukin tigpaminaw. Pero kinsay nasayod na sa umaabot mga higala og matuma na kay do na may memorandum of understanding mga kaigalaan ang mga nasod sa ASEAN Gumikan sad sa ato mga higalang crisis mga higala sa energy. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin Metropolitan Cebu Water District kun MCWD ni pasidaan og hinay nga agas sa pipila ka bahin sa Cebu City og silingan nga lungsod tungod sa pag-ubos sa makuha nga tubig gikan sa ilang pasilidad didto sa Haklupan, Talisay. Straight to the point. Sa maning kalakihak ato sa nihang tagag pagtagad mga kaigilaan kay mismo ang taga Talisay dunay mga nagbagulbol sa didto nga ngano maning hinay maning tubig na mo diri. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kongresista Tiri Ridon ni bana-bana nga mabot sa 215 ka mga kongresista ang mubutar pabor sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Naghinay-hinay na og counting mga kagilaan ang mga congressmen. Although karon pang adlaw Lunes, Mayo 11 ang ilang voting ngadto sa plenary. Pero ilang giap-ihap mga higala, doon na may pundo daan nga 55 ka mga congressmen dito mga sukit tigpaminaw sa House Committee on Justice. So dito na mga higala sa plenary, doon na mga higalay ilang gibana-bana nga mosuporta kapina sa usa ka gatos. Mga dunay mga nalistan la inday mga 175 na. Sa to pa sobra na sa threshold nga 106 ka mga congressmen. Straight to the Mao nay point. 1/3 votes mahigala sa 218 ka mga
o 318 ka mga congressman indeken. So ang 1/3 niya na mo ng 106 mga sukid tigpaminaw. So nilapas na. Wa pa hinoy formal nga ilang gihimo but ang ilang counting mahigala mauna na. So karong umaabot nga Lunes, formality na lang ang voting dito mahigala sa plenary. O nakakuha na mga higala o taas-taas nga boto matod pa. Nga 175 ngadto na sa 200 ka mga boto. Muna nga certain mga kagilaan si Congressman Terry Ridon nga ma-impeach gyud si Sara sa lower house. Ilang mapadala ang articles of impeachment ngadto na sa Senate. Kay daghan na mahigala ang mga congressmen matod pa nga mubuto batok ni Vice President Sara Duterte diri sa mga sa lower house nga hisgutanan. Straight to the point. Ang pangutana kung makuha ba ang the same number sa nipirma last year, mo na'y pangutana. Pero inon ta may galag ma-impeach ba? Diri sa lower house, ang tubag mahigalan Terry Ridon nga ma-impeach gyud. Gumikan kay kinahanglan mahigalag 106 sa may gikinahanglan na lapas naman. Lapas naman mga sukid tigpaminaw. Straight to the So ato point. ni tagag-pagtagad mga higala unya kumusta pod ang mga congressmen unsay ilang mga baruganan labot ini mga sukid tigpaminaw. Tungod kay dili malikayan mga higala nga duna gyud mga higalay mga tao nga mo pressure sad sa ilang mga congressmen. Mo na ang mga congressmen mahigala mura og naapiki pod sila mga kahigalaan no. Mo na nga og ikaw may congressman ron murag ma-pressure ka. Dunay pressure sa Malacañang, dunay pressure sa taas, dunay pressure sa ubos. Kay mga tao may gala mo pressure man sad sa ilang mga congressmen. Straight to the point. Pero ang uban mga kagila mga congressmen, ilalampong una-unaon nga ilang sundon ang pressure sa taas, total ka na mga tao, hunahuna siguro nila, dugay-dugay pa man 2008 hindi ken makalimot pa. Ha? Ang uban mga kagila, mga hunahuna, total, layloy pa man ang 2008. Inikabot na to 2007 sa hinapos-hinapos na muhimo na po kag mga baruganan dito or baka mga stand dito nga pinalahi. Aron mabalik mahigalang trust sa mga tao. Mura lang ilang giduduaan mahigalang feeling sa katawhan. Ato sa nihatagag pagtagad rubutaga sa atong paguban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Of point. course, mga kagilan ang atong pagpadayon, paghisgot, labot mga higala sa PGMN founder o iya mga kabanan nga nadakpan sa NBI. Matod pa inday kin appeal sa person of interest katong usa ka beauty queen, nga usa sa mga anchors ni ining PGMN. Straight to the Nga point. matod pa mga higala nang ngilkil ngadto ni late Congressman o kanhi Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Dako sa kwartaha nga ilang gipangayo ni Store. Mura magkaingon masan mga higalag paspasas kwarta kung maohon mga sugid tigpaminaw ugwa mga higala mo react si Romualdez nga iyang gipadakop ni gipa-entrap mga kagalaan. Paspas na yung kwartaha indekin, lima kag 350 million ang gipangayo. Bugti mahigala sa expose. Di ame expose dire unya ang bugti ani dili na mo ni pagawas. Kung makahatag kag 350 million, mao ni mahigalay aligasyon matod pa sa NBI. Straight to the Matod point. pa sa kampo mahigalang Martin Romualdez. Although ang kampo karon mahigala ni ining Franco Mabanta, gisit up kuno sila. Ato sa nihatagag pagtagad. Kini kuban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dials inyong radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo